Once again, maayong hapon kanatong tanan, akong dakong pagtahod sa atong mga kadakuan diha sa Panabos City District Jail, gipangluhan sa atong buutan nga warden, Jail Chief Inspector Jerry Grace Danao, o kauban sa iyang mga support officers, Assistant Warden SGO4 Ray Labayo, o ang atong IWD in charge SGO4 Evelyn Tan, ang atong religious in charge, o ilain kung dili, ang atong GO3 Ray Sidayaw, sa tanan nga mga officers o kanang adlawa, sa atong PDL's Activity Coordinator, Pastor Ranil Paglinawan, o sa tanan nga mga dorm leaders, mayong hapon kaninyong tanan. Hinaot unta nga naamo sa maayong kahimtang kauban sa inyong mga hinigugma, bisan pa wala niyo sila kauban layo sa mga balitian o mga daotan nga tinguha. So, alang sa pagsugod, atong iduko, atong mga ulo, alang sa pag-ampo. Father in Heaven, this afternoon, we'd like to thank you and praise you for this wonderful privilege that you have given us that we can go ahead and do this online Bible study together with our brethren here at the Panabos City District Jail. Ang mga PDLs, sinautuntang ubanan mo sila, ablihan mo ang among mga una-una o kasing-kasing sa mga butang among pagatunaan karon. Salamat na inihigayon. Bukusa kami sa imong gugmag pagtuo, pasailua kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus Manluas. Amen. Okay, so una sa tanan, gusto nako i-shout out si Brother Ronald Galvez nga atong suki sa pagpadala sa mga pangutana. Og nindot kayo ang pangutana ni Brother Ronald Galvez, kay tanan kita gusto mahibalo sa tubag ni ini. Og mao kini ang iyang pangutana nga nagkanayon na ay mga 40,000 kapin ka mga relihiyon sa tibuok kalibutan, unsa man ang tinuod o giila nga dawaton sa atong Ginoo. Yes, tama ka, Brother Ronald Galvez. Kay matod pa sa pagsusi sa Center for the Study of Global Christianity or CSGC sa Gordon Conwell Theological Seminary, adunay mga 41,000 ka mga Christian denominations. So mga Christian denominations lang na siya, wala pa'y appeal ang dili Christian organizations. Sa atong kalibutan karon, nga tanan, tingali makaingon ko nga muangkon nga mao ang tinuod nga pundok. So ang pangutana, daun sa kasiguro nga ang atong gisakupan mao ang tinuod o dawaton sa Ginoo. So, mga kaigsuunan, sa pag-apply nato og trabaho, adunay mga qualifications nga basihan sa pagpili kinsa ang angayan sa trabaho nga gipangita. So, susama man usab ang Ginoo sa pagpili sa iyang mga katawhan nga dad-on sa iyang gingharian. Aduna siya'y mga basihan o mga qualifications. So, unsa man kini nga mga qualifications? Dinhi sa Lucas 18:18-23. Na istorya diri sa usa ka adunahan nga batan-on nga ni duol kang Ginoong Hesus. Unya nangutana kang Ginoong Hesus, unsa ang iyang himuon aron nga makasulod siya sa gingharian sa mga langit. So atong basahon no sa Lucas 18:18-23. Akong basahon, may usa ka tigdumala sa mga Hudiyo nga nangutana kang Hesus. Maayong magtutudlo. Ingon niya, unsa man ang akong himuon aron nga makaangkon ako sa kinabuhi nga wala na gayoy katapusan. No? So, mitubag si Hesus kaniya, nganong miingon man kang maayo ako?
Walay bisan kinsa nga maayo gawa sa Dios. 20. Bahin sa imong pangutana, nahibalo ka sa giingon sa kasuguan. Ang giingon sa kasuguan, ayaw ka pagpanapaw, ayaw ka pagpatay, ayaw ka pagpangawat, ayaw pagsaksi og bakak, tahura ang imong amahan o inahan. So klaro ka ini mga gisunan nga gimbat-bat ni Ginoong Hesus, mao ang napulo kasugo nga gihatag ni Moses sa mga Israelinhon. Unya, 21, mitubag ang tao. Ingon niya, so kanang tanan, gituman ko sukad pa sa akong pagkabata. Pagkadungog ni Hesus sa iyang tubag, niingon si Hesus, usa pagayod kabutang ang angay mong himuon. So na iyan napakay kulang o kinima ang imong himuon. Ibaligya ang tanan mong kabtangan o ang halin ipanghatag sa mga kabos. O mahimo kang adunahan dito sa langit. So pagkahuman, balik o sunod kanako. So mo ng advice ni Ginoong Hesus kaniya. Og sa 23, nag-ingon din eh, apan sa pagkadungog niya niini, nasubo siya tungod kay adunahan man siya kaayo. Sa dihang nakita ni Ginoong Hesus nga nasubo siya, miingon si Hesus, lisod gyud alang sa mga adunahan nga magpasakop sa paghari sa Dios. So mauna ang giingon ni Ginoong Hesus niya, tuman na ang sugo. Pero unya, nahuman naman ako nagtuman. Gamay pa ko ako na nagituman. Pero samtang gi-challenge sa Ginoong Hesus nga ingon niya, sige, isa na lang imong kulang. Ang imong kabtangan, kay daghang magkabtangan, ibaligya unya, ihatag sa kabus. Unya, naglakaw siya nga masulubon. So, mga kaigsoonan, din nakita nato nga dili siya willing nga mo dili siya willing nga musunod sa gisulti ni Ginoong Hesus sa iya, ha? Nga mao ang pagunsa, ang paghatag sa iyang mga kabtangan dito sa mga kabos, no? Unya, dinhi sa Lucas 18:7, no? Atong balik og usa ka bersikulo, naay gisulti si Ginoong Hesus dinhi. Ingon niya, sa pagkatinood, si bisan kinsa nga dili magpasakop sa paghari sa Dios nga sama sa pagsakop ni ining mga bata, dili gayud mahiapil sa gingharian sa Dios. Bisan pa sa panahon sa mga Hudiyo, hantod karon ang kinaiya sa tao wala gyud mausab. Ang gusto sa Ginoo nga kita musunod sama sa bata. No, ang bata dali lang nato matudloan. Kay nga naman, dali lang pasabton o dali lang pud pasundon. Pero ang tao gani kung aduna na siya daghan nga nahibaw-an, no? Lisod siya nga munsa, mutuman sa Ginoo, no? So, ang kinaiya sa tao niadto o karon mao ra gihapon. Mao ni nga ang mga pagtulon-an ni Ginoo sa una applicable gihapon karon sa atong panahon. Karon kung ikaw taas og kahimutang sa susyudad, no? Well known ka, no? Ilado ka sa susyudad, taas ka og edukasyon, adunahan o gamhanan ka, dili kaayo ka magtagad sa Dios, no? Dili pod ingon nga napoy uban, pero generally, no? Kadaghanan, basta taas ka o kinaadman, adunahan ka, well-known ka, dili kaayo ang imong huyog, dili kaayo dito sa unsa, sa mga espirituhanong butang. Kung dili tuwa sa imong gahom, tuwa sa imong bahandi, o tuwa sa imong kahibalo, no? Meaning to say, dili ka dali matudluan. Dili sa usa ka, dili sama sa usa ka bata nga sayon lang nimo tudluan o patumanon. Ang adunahan sumala sa atong gibasa, wala magtuman sa kisulti ni Ginoong Hesus. So
Katong iyang kwan di ay pag-ingon niya nga sukat pa sa gamay ako, ako na nanggituman, kwan di ay to, no? Kaning nagtuman lang to siya to the letter pero wala gyud sa iyang kasing-kasing. Dili kinasing-kasing ang iyang pagtuman. Kaya nga naman, katong gi-challenge siya sa Ginoo nga ibaligya ang iyang kaptangan o iyang hatag sa mga pobre, nagmasulubon man siya, no? Bot pasabot, wala say gugma sa iyang mga isig kaingon. Sa Roma 6:16, maokin niya ang giingon. Dili ba mga ulipon man kita sa bisan unsa nga atong gituman? Busa, kung nagahimo kitag sala, mga ulipon kita sa sala, og mo resulta kini sa kamatayon. Apan kung magtuman kita sa Dios, mga ulipon kita sa Dios, og ang resulta niini mao nga pakamaktarungon kita niya. So depende kung kinsa nga atong gisunod. Kay kung kinsa atong gisunod, ulipon kita sa atong gituman, no? Halimbawa, no? Gusto kita nga maglapas sa sugo sa Dios. So ang paglapas sa sugo sa Dios, pagpakasala man na. So kita nahimo kitang ulipon sa sala. Unya ang resulta sa sala, mauman ang kamatayon. So, pero kung magtuman kita sa Dios, no? Naulipon kita sa Dios. Unya mo resulta kini sa pagpakamatarong kanato ni Ginoong Hesus. So, sa ato pa ang pinakaimportante nga qualification aron dawaton kita sa Ginoo nga mao ang pagtuman sa iyang mga sugo sa tibuok natong kasing-kasing og sa una-una. Kung usa ka reliyon nagtudlo sa pagtuman sa sugo sa Dios, kinitimaan nga dawaton siya sa Ginoo. Ayaw na pagbalhin kung mao kana kauban nga pundok. Apan kung ang atong nahimutangan nga pundok karon nagtudlo nga wala na isugo, unya dili na tumanon ang sugo sa Dios, nan kita magpamalandong. Ato nang hinuktukan kung dapat ba nato ni siya pakamatyan nga mga pagpanudlo, no? Si Ginoong Hesus nagsulti sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, kung sa maingon niya, tumana ang akong mga sugo. So, makaingon ta nga gituman man namo, pero ang isa dili lang mi ganahan mo tuman, kanang nag-ingon nga hinumdumi ang adlaw nga igpakuhulay. So nagaingon ang nagaingon usab dito sa Santiago 2:10, si bisan kinsa nga nagtuman sa tibuok nga kasuguan apan nakasupak bisan usa lamang kabahin niini nakalapas na sa tibuok nga kasuguan. So dili na to pili-pilion lang katong ganahan na to. Kay kung mauna, no, mabasa sa Ginoo ang atong kasing-kasing, no, wala kita nagmatinumanon. So unsaon na to pagpili sa reliyon nga dawaton sa Dios, no? Pero una sa tanan, akong klarohon nga ang kaluwasan dili kini nabasi sa reliyon. Kung maabot ang Ginoo, dili sa mangutana nga unsa may imong reliyon diha, ikaw unsa man imong ang musulod diri kinila nga reliyon. Dili mauna, no? Ang sa pagbalik ni Ginoong Hesus, no, ang iyang himuon mao nga hukman kita niya base sa iyang mga balaod, no? Kaya nga naman kita makasala kung kita adunay balaod nga nasupak, o ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sa gingharian sa Ginoo, walay supakiro dito kay ang Ginoo mao'y labaw sa tanan. So kung diri pa lang daan magsupak na ta, no? Makahibalo na ang Ginoo sa ato nga kini dili nako ni karniro kay dili man siya mutuman sa ako. So wala na laing basihan pagbalik sa Ginoo, dili gyud ang basihan ang reliyon, no? Pero ngano man nga magpasakop man ta sa reliyon? Ang reliyon nagatudlo kung unsay maayo,
no? So mo nang ganiha ang sulti nako, kung ang pundok nga imong nasakupan nagatudlo sa mga gitudlo ni Ginoo ayo paghawa, pabilin na diha. Pero kung nakita nimo, naklaro nimo nga ang gitudlo sa reliyon, wala diha pamalandungi o hinuktuki, no? Sa Episo 4, sa Episo 4:4-6. Nagaingon siya dire. Adunay usa ka lawas, usa ka espiritu. Maingon nga gitawag kamo sa usa ka paglaom sa inyong pagtawag, no? Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios og amahan sa tanan, nga labaw sa tanan, og anaa sa tanan, og anaa kaninyo tanan. So usara ang atong Dios. Kung usara ang atong Dios, usara gyud ang atong padulungan. Usara pud ang pundok nga atong apilan, no? Kaya ang mga karniro sa Dios, no? Ang iyang mga ginsakpan makahibalo sa iyang tingog, og sa paghibalo niya sa iyang tingog, musunod sila sama sa mga karniro nga madunggan ang tingog sa amo, wala na ikuan, sunod na siya, no? So kung adunay usa lamang ka Ginoo, usa ka Dios, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, ang dakong pangutana karon sama sa pangutana ni Brother Ronald, no, na kadagan-dagan sa reliyon, paano nato masiguro nga kaning ato mao ni ang tinuod, no? So mauna ang pangutana karon, usa ka bautismo, usa ka pagtuo, usa ka Dios, nganong adunay daghang reliyon? So mao kini ang atong dugang nga pagahisgutan karong hapuna. So I hope na tubag nako ang pangutana ni Brother Ronald Galvez. Pero connected sa pangutana ni Brother Galvez, no? Atong ipadayon ang atong pagahisgutan, no? So nganong daghan man ang mga reliyon karon nga usa ra man kaha ang Ginoo, usa sa pagtuo, usa ka bautismo, no? So ngano man nga daghan ang mga reliyon. Sa wala pa si Hesus mikayab sa langit, nagsaad siya sa iyang mga tinun-an. Sa iyang mga tinun-an, sa iyang balaang espiritu. Mao nang gi-promise niya sa Ginoo. Sa Juan 16:13, nagingon, apan inig abot niya ang espiritu sa kamatuoran, siya magtultol kaninyong ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So kinsa mo tultol? Ang iyang balaang espiritu. Karon si Ginoong Hesus wala na diri, tuwa na sa langit. Kinsa man ang muhunghong karon sa ato, no? Ang iyang balaang espiritu ug ang iyang pulong nga makita nato diri sa balaang kasulatan. Ang matag reliyon adunay gamay nga kamatuoran. Dili ta makaingon nga wala gyoy tama sa katanan ng mga reliyon. Kaya ang tanan mga reliyon nagtudlo og maayo. Ang problema karon kay sa gamay nga kamatuoran, no, nihunong na ang mga tao sa pagpangita sa tibuok nga kamatuoran. Gamay lang ilang nakita nga bersikulo, muhimo na dayon sila og usa ka reliyon, no? So napoy basihan nga mga bersikulo sa Biblia, no, ang matag reliyon. Pero kana siya dili na tibuok nga kamatuoran, no? So nahunong sila sa pagpangita sa tibuok nga kamatuoran, so unya kini magahatod kanila sa pagtukod og usa ka grupo, usa ka organization, usa ka reliyon nga ang ilang pagtuo karon dili na napunting kang Ginoong Hesus, kung dili sa tawo nga mao ang ilang leader. Panginganlan kag usa ka reliyon karon, no? Unya i-research kung kinsa ang ilang leader. Ang leader nila mauna ang katapusang pulong, the last word nga kinanglan matuman sa pundok. Og kung ikaw magsigi kag pangutana, no?
mura og lain ang unsa ni lain ang treatment sa imuha kung sige kag pangutana, no? Mahimo nga iban ka, no? Mahimo nga kung ikaw mangita og magdigpagyud ka sa kamatuoran, no? Mura og indifferent ang ilang pag-treat sa imuha, no? Tingali pahilumon ka unya kung muhawa ka, tingali na aduna po'y panghadlok. So kung adunay mga grupo nga ingana, dili na siya mao ang atong example. Si Ginoong Hesus, wala siya namugo sa ato. Siya nagpasabot lang siya. Mauna nga ang mga tao sa unang panahon, mga Hudiyo, nasuko sa iya. Kaya nga naman, maigo man sila permi sa gisulti ni Ginoong Hesus. Labi na ang mga reliyosong leader sa simbahan sa panahon ni Ginoong Hesus. So naghunong sila sa pagtubo. Ingon ni Pedro, kung muhunong ta, nakakita lang ta gamay nga kamatuoran, mutuko na dahin ta o usa ka pundok. Unsa man ang ingon ni Pedro sa ikaduhang Pedro 3:18. Nagingon sa dinhi, magpadayon kamo sa pagtubo sa grasya ug sa kaalam nga gihatag ni Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Siya ang angay natong dayigon karon sa panahon ug sa walay katapusan. Wala ta ni padayon, ni undang ta unya nagtukod na ta og usa ka reliyon. Mao nang hitabo karon. Kaya kasagaran sa mga reliyon, no, siyempre, no, aduna magi kwarta nga involve ana, no? Kaya sa ubang mga pundok, kung unsay halad diha sa mga kaigsoonan, mao na ang income sa ilang leader, no? Mao na ang income sa ilang leader. Adunay usa ka example po dinhi, no, nga gusto nako para matinawan kita. Adunay mga butang nga nakagunit sa elepante. Og ilang gihulagway, ilang gi-describe ang elepante sumala sa ilang nagunitan. So ang usa ka butang nakagunit sa dunggan. So ang iyang description sa elepante, ang elepante mura siya og nigo. Ang usa nakagunit siya sa ikog. Laingon siya nga ang elepante mura siya bitin kay taas kaayo. Unya ang usa nakagunit siya sa unsa na sungo, trunk sa elepant. Unya naingon siya ay ang elepante mura siya og kawayan. Ang ilang mga pahulagway dili sayop kay base man to sa ilang nagunitan na obserbahan, no? Pero tipik lang kato sa tibuok nga kamatuoran, no? It's only part of the truth ang ilang nakita. Wa gid sila kakita sa tibuok elepante. Kung maablihan ang ilang mata, no? Makaingon sila, ay mao di ay ni siya ang elepante, mao ding itsura sa elepante, no? So kato tipik lang to, part lang to sa kamatuoran nga ilang nahibaluan o ilang sundon. Mao ni nga nagsaad si kuan si Ginoong Hesus sa balaang espiritu, kay ang balaang espiritu mao gyud ang musulti kanato sa tibuok nga kamatuoran. Sa unang panahon ang mga Kristohanon na nakita ang kamatuoran, mao ni ay sayop di ay ning atong kuan, no? So atong isalikway to kanimo na ning ato. Sa una bitaw ang na hibaw-an sa mga tao, bisan pa ang mga doktor, mga scientist, nga ang pagpanigarilyo adunay benefits, adunay mga benepisyo. Ang uban maingon sila nga tambal sa hubak, no? So daghan na unsa nahimo ang bisyo sa pagpanigarilyo, nahimo siyang universal, no? Tibuok kalibutan, no? Mga tao na ingon ay makakuha daw ni, makatabang man daw ni. So, ang gihimo, sige sila panigarilyo. Karon, aduna na po'y bagong research, bagong kamatuoran. Nga ang pagpanigarilyo day, usa di ay sa hinungdan sa kanser. No? O kadaghanan ng mga nagapanigarilyo magkasakit sa baga. So, pero, karon nakita na to, kadaghan na ang mga kamatuoran bahinini, pero nagihapon ibang tao, di mo to, padayon gihapon sila. Na po iba nagtuo, pero tungod nga nahimo na silang slave, no? Ulipon. May kanang slave, di man nakabuot.
ang mubuot mao man ang kuan, mao man ang ilang unsa niya ang ilang leader. So nahimo silang ulipon. Mao na bitang uban mosulod sa usa ka pundok. Pag-abot dito ay mao dai nang sistema. Nahimo silang ulipon, di sila makagawas, so makagawa sila kuanon sila kaning ihadlokon sila. Dili mao na ang gitudlo ni Ginoong Hesus. So ang espiritu mao ang iyang himuon, mao ang pagtudlo kanato sa tibuok nga kamatuoran. Diya na makita sa Juan 16:13. So unsa man ang mga nagkalain-lain nga mga rason nga ang tao nagpasakop sa usa ka reliyon. Okay, so adunay survey nga ginahimo og adunay napulo ka mga common nga mga rason ngano ang tao nagpasakop sila, nagpabilin sila sa usa ka pundok o usa ka simbahan o usa ka reliyon. Ang usa nga rason mao ni simbahan kini sa akong mga ginikanan. So, kay simbahan man sa iyang mga ginikanan, mao ni bahala kung unsa na siya kay mao nang simbahan sa akong ginikanan, diri may kubailin. Mao na ang prinsipyo po sa kung unsay namatan, mao ay pakamatyan, no? So, usa na ka rason, no? Wala may daotan siguro anang maingon ka nga tungod nga kini simbahan sa akong ginikanan. Kana siya, kung tinuod na siya, why problema na. Pero kung adunay mga pagtulunan dili mao, so kinanglan, nimo pag-isip-isipan. Ikaduha, kini dool sa among balay. Unsa may daotan ana nga, diri lang ko mo pasakop kay dool sa among balay. No? So, muna ikaduha. Ang ikatulo, ang mga tao mahigalaon o mahigugmaon. Diri lang ko magpasakop, diri lang ko nga simbahan kay mga mahigalaon o mahigugmaon ang mga tao, no? Nindot ka ay sila o batasan, no? Mauna nga diri ko nagpasakop. Sunod, ang musika, perting nindota, no? Kay nga naman, makapalangsik, no? Na iban bitaw may ninyo, moday ninyong simbahan, mingaw lang kayo, luya, murag patay, no? So, dito sila sa mga simbahan nga mag-ambak-ambak, no? Unya, saba kayo, kay gusto nila lagsik, gusto nila energetic, no? Sunod, oh, makining paborito sa uban, ang magwawali, or ang pastor, o ang ilang preacher, ang ilang pare, o ang ilang leader, guwapo o dynamic. Mauna uban nga mauna ang uban nga rason kung ano kay gusto sila magwawali nga power kayo magwali dynamic unya guwapo pag yun, no? So kinsa may dili ganahan na siyempre ma-appreciate man nato na siya, no? Unya adun na sila yung maayong programa sa mga bata katong mga ginikanan nga magsimba nga nagdala og bata. Na ibang simbahan nga wala sila'y programa, so ang mga bata maglatagaw lang, laayan ang mga bata. So maingon sila nga adiri lata mo simba kay nindot ang ilang children's program diri. Unya, ang ikapito, ang ilang basihan mao ang nindot kayo nga building, no? Nindot kayo nga architecture, no? Daghang karon mga nindot nga mga simbahan. So mano uban nga nindot sa ilang simbahan, no? Mo na nga ganahan ko mo simbo liya kay gusto ko mo simba simbahan nga perting nindot, no? Shout out sa atong mga kaigsuonan, no, nga mga nindot kay simbahan. Isa na ni ang atong mga kaigsuonan, Iglesia ni Cristo, nindot kay sila simbahan, no? Unya kini pong mga Mormons, nindot po kay simbahan. O sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko sa dagkong mga syudad, mga katedral perting hinduta adto ka sa kuan Europe, perting hinduta sa mga building sa kuan Catholic Church, no? So mao na nga ingon nila magpabilin mi diri kay nindot ang among simbahan, no? Unya diri ra ko masimba kay dinhi nagsimba ang mga dagkong tao sa among lungsod. Si mayor diri mo simba, si attorney, si kinsa ni gobernador dere o si presidente dere ka simba, mo ni nga gusto ko dinhi mo. So kinsa may dili kun ana, syempre gusto ba ta nga
masimba sa simbahan nga ingana, di ba? Pero mao ba gyud na ang tinuod nga rason nga kita magpabilin sa usa ka simbahan, no? Unya mga serbisyo makapahinam, nindot kayo mga serbisyo, solemne kayo, walay saba, no? Unya ang ikanapulo, ang simbahan na kinahanglan kanako. Mao na ingon nga dire ko kay kung wala ko dinhi kanik simbahan, dili gini siya makuan ba, no? Dili gini magpadayon. Kung wala nako, mawala ko ni siya, no? So kaning tanan gikan sa 110, mga temporaryo lang ni sila nga mga butang, no? Magkambyo-kambyo. Halimbawa, magkambyo ang gwapo nga pastor karon o ang gwapo nga leader diha, no? Ang pari nga gwapo nagbalhina ang napuli pangit. So, undang ka na, no? So, mo ba gyud na ang rason, no? Nga atong dapat sundon. Halimbawa ang building na kuan na nauyog sa dakong linog, natumpag. So unsao naman ato na? So mukambyo ang atong kuan, mukambyo ang atong unsa ni pagtagad, no? Now kining tanan, wa may daotan ani. Pero dili ni dapat mao ang atong basihan sa pagpasakop sa simbahan, no? Kay nga naman huyang kini nga mga prinsipyo o mga rason o pundasyon sa pagtuo. Ang imong pagtuo mabase lang sa kagwapo sa pastor o sa magwawali or sa building or sa kaning distansya sa imong balay sa simbahan or tungod nga kini simbahan ni sa imong mga parinti, no, sa imong mga kaninunuan, no, huyang kaayon siya nga pundasyon, weak foundation. So ang pangutana, unsa di ay ang tama o bugat nga rason sa pagpasakop sa usa ka reliyon o simbahan? Usa ra gyud ang rason, no? Og ligyon kayo nga basihan pagpasakop sa usa ka simbahan. Pero ato ni siyang hation sa duha, no? Kung ang haligi nga mga pagtulunan sa simbahan, unsa man ang mga balon, ang doktrina, ang teaching, unsa may gitudloan ang simbahan, no? Mao na ang tinuon nga mao ba na ang tinuon nga pagtulunan sa Biblia? So kung mao na, pabilin diha, no? Unya pagsalig sa pagsunod sa kamatuoran. Og na ang kamatuoran, sundon, no? So mao ni ang tama nga rason sa pagpili sa pundok, no? Una, no? Kini ba nga pagtulunan makita ba ni sa Biblia? Unya sundon ba ni sa mga tao nga naa diha kung nakita nila nga mao kining kamatuoran, no? So ang ingon ako ganiya, kung ang kamatuoran nakita na nimo sa pundok nga imong gikahimutangan karon, ayaw naghawa, pabilin diha, no? Pero naay panahon nga mubiya ta, unya ang pagbiya lisod kaayo, no? Kay nga naman labi na kung ang mga tao buutan mahigugmaon nga ingon ang mahawa mga diri nga nindot man eh, gwapo ang among simbahan, mga buutan ang mga tao din eh, matinagdanon, no? Pero kung ang pagtulunan, no, dili pagtulunan ng Hesus, unsa man, pabiling gihapon ka, bisag gwapo ang kuan, ang kaning pastor or ang magwawali, gwapo, no? Matinagdanon ang mga tao, pero ang ginatudlo, dili man po pagtulunan ng Ginoong Hesus. No? Unsa may ingon ni Pedro? Ingon ni Pedro dinhi sa Buhat 5:29. Sa may ingon niya, unya si Pedro og ang ubang mga apostolis mitubag og miingon, kinahanglan nga atong sugton ang Diyos inay sa mga tao. Kinsa may labaw ang Diyos ang tao, no? Kung ang gitudlo sa tao mosubay sa pagtudlo sa Diyos o tudlo sa Biblia, sunda. Pero kung nagsimang sa gitudlo sa Biblia, tudlo ni Ginoong Hesus, no? Pag-isip-isipan, no? Hinuktoki, pamalandungi, o mag-ampo nga Ginoo, mawabag yun ni. Lahi mangyud ang gitudlo, Ginoo. Lahi mangyud, dili mangyud ako, makuha. Dili mangyud sibo, no? So, hinuktokan ni mo, no? Ang pangutana din, no?
Kinsa ang takos mahimong disipulo ni, sa Dios? Disipulo meaning sumusunod, karnero, no? Sa Mateo 10:37 nagingon diri, kung higugmaon mo ang imong amahan, inahan, labaw sa imong paghigugma kanako, dili ka takos sa akoa. Ko o kung imong higugmaon ang imong anak nga lalaki o babae, labaw pa kanako, dili ka takos sa akoa. Bot pasabot, kung gisunod nimo ang imong pamilya, labaw kay sa Ginoo, dili ka takos kang Ginoong Hesus. No? Kinsay labaw? Walay mo labaw gyud si Ginoong Hesus. Mao na nga ang uban, nibiya sila sa ilang balay kay nga naman. Gisalikway naman sila sa ilang parinti, sa ilang mama, sa ilang papa. Kay nakita nilang kamaturan to ara dito. Wala diha. Unya, giluto sila. No? Mao na si Saulo. Si Saulo, loyal ka ito sa simbahan. Grabe to pang gukuro ng mga Kristohanon, no? Persecute ang mga Kristohanon. Pero niadtong nakita niyang kahayag, tungod sa hilabiang kahayag nabuta siya. Unsay nahitabo? Nibag-o si Paulo, no? Nibag-o si Paulo, naingon si Paulo nga unsa may akong himuon, Ginoo? Ang unang giingon ni Paulo, ni Saulo pa to iya pangalan. Ingon niya, kinsa man ka Ginoo? O niya ang tingog ni tubag, ako ang Ginoo nga imong gilutos. So nakumbinsi, uy, hala, ang gihimo na ako mali di ay ni, gipanggukod na ako katong mga tao sa Ginoo. O niya, nabuta siya, di, nasa kakita, no? Unsa may akong himuon? Gitudluan siya unsa ang iyang himuon. Ni adto siya, adto pa dito, kanang tawhana, unya nabautismuhan, no? Nabautismuhan si Saulo. Unya karon dili na siya gapanggukod, kundi siya na magwali. Pagwali niya, gigukod na po siya sa iyang former ng mga kauban. Kaya nga naman, lahi naman ang winalihan ni Pablo. Ang giwali ni Pablo, base naman sa Biblia, no? Kaysa una, ang ginawali ni Pablo bahin sa tradisyon to, anong dili, kamo mga hintil, anong di mo mapatuli. Kaya mo man ang balaod sa mga diyo, kinanglan magpatuli ka. No? Nga naman mo nga, magkaon mo, di man mo maghugas o kamot. No? Mo man na ilang kuan. Mauto, nag-ingon si Ginoong Hesus nga, ang gingharian sa langit, dili bahin sa mga pagkaon. No? O sa mga tradisyon, dili, kung dili ang pagsunod kang Ginoong Hesus. No? So, mauni ang, kung ang sukaranan o ang basihan sa mga doktrina sa simbahan nga atong nasakupan, dili pagtulunan ni Kristo, kung wala ka na gitugutan sa paghisgot o practice sa imong mga conviction. No? But pasabot nga, kung naa ka dire, di ka na magsigig pangutana, sunod lang ka, no? So, sulod sa iyang panag-uban within the fellowship, if you are prohibited to ask question, ayan na pag sukit-sukit diha, no? Sunod na lang, no? Nan wala kay kapilian gawa sa pag-adto sa laing nga dapit. So kung mauna, no, ang mga pamaagi, wa ka na ilaing kapilian kung dili mangita ka sa katong nakasabot ka, no? Kay sa uling mga adlaw, kining kalibutan gitawag ni siya og Babylon. Babylon confusion. Siya na confusion, di masabtan. Ang bata magsige na siya, mag baby speak na siya, baby talk. Di ka kasabot. Di mo ko kasabot, no? Mo na ingon ni Ginoong Hesus, gumawa kamo sa Babylon. Ang Babylon kalibog. Kanang pagtulunan na libog bitaw, no? Dili mo haog, no? Muna, kung malibog ka, na ingon, ang Ginoo gumawa ka mo kanila, no? Unsa ang auhag sa Ginoo sa iyang mga katawhan nga naas sa dili tama nga pagtulunan? O mo nag-ingon ako sa pinadayag, ulihing libro sa Biblia, no? Pinadayag 18:14.
og nadumog ko ang laing tingog gikan sa langit nga nag-ingon, gumula kamo kaniya, isa man ang kaniya, katong imong gisudlan, Babylonia, wa ka kasabot, akong katawhan. So naa diay katawhan ng Ginoo sa lain-lain nga pundok. Bisag unsa nga pundok, naay katawhan ang tao ang Ginoo diha, kay naay mga tao nga nagsimba diha, sincere sila. Wa sila ka ibalos ka matuoran. Pero karon kung moabli na ilang mata, no? Ingon sa Ginoo, kung buta ka, excuse. Pero kung nabuka na imong mata, naablihan na, nakaklaro ka na, bot pasabot nga paninglan ka na sa Ginoo. Gumula kamo kanila akong katawhan aron dili kamo makaambit sa iyang mga sala. Nganong sala man, dili man sila mo sunod, musupak man sila. Sa langit walay supakiro. No? Unya ang sala, silutan man eh. Naman ni siya ikuan. Nagingon siya, gumula kamo kanila aron dili kamo makaambit sa iyang mga sala, aron dili kamo makadawat sa iyang mga hampak. So klaro na nga gisulti sa Biblia mga isunan. Mura o siya og may sakita ano eh. Pero mao na ang hustisya sa Ginoo, no? Dili ta makakuan na kay mao na ang hustisya sa Ginoo, no? Mao na iyang kaluoy o hustisya, no? So diha mo motagbo ang kaluoy. Dili pwede kaluoy lang tanan, no? Walay hustisya. Dili ra pud hustisya tanan walay kaluoy. Kung dili hustisya o kaluoy, no? So karon katapusan natong bersikulo. Kinsa ang tinuod nga tinun-an? So kita tinuod bata nga sumusunod ni Ginoong Hesus, no? Sa Juan 8:31 na ingon. Unya si Hesus miingon sa mga Hudiyo nga mituo kaniya. So mga naay mga Hudiyo nagtuo kang Ginoong Hesus, pero daghan nga mga Hudiyo wala nituo kang Ginoong Hesus, no? Wala sila magtuo nga kani Mesiyas, wala sila magtuo. Pero sa mga Hudiyo nga mituo kaniya mo ni iyang giingon, kung kamo magpadayon sa akong pulong, nagtuo sila sa pulong, kinanglan magpadayon. Nan tinuod gayod nga mga tinun-an ko kamo. So muna, kung mapabilin, na mga iba nagsugod lang, no? Nagpabautismo, wala ang padayon. No? Muna ginong ginusos nga, gihugasan nako, no? Pero nibalik kamo sa paglunang. Mao na ang kinaiya sa baboy, no? Ang baboy imong hugasan, pag human imong hugas ang kinaiya sa baboy, tungod nga baboy mubalik na siya dito sa iyang dating alunangan, no? So, pareha pon sa iro. Ang iro iyang kaunon iyang suka. So mo na ang mga example ni Ginoong Hesus sa Biblia nung duha ka mananap, no? By the way, kaning duha ka mananap, wala ni gitugot sa Biblia nga kaunon, no? Mga hugaw ni sila, dili ingon nga mahugaw kay na sila'y role, na sila'y papel sa atong environment, no? Ang iro, no, wild man ni sa una pero gitame sa mga tao, ang papel na nimo ra pagbantay sa atong balay, no? Ang baboy mo paghipos sa mga hugaw sa palibot, no? So mao na siya. Ngayon niya sa mga nagtuo kaniya, na born again na niya sila, muna niyang na born again. No? Kung kamo magpadayon sa akong pulong, nan tinuod gayud kamo nga tinun-an nako. So, muna mga kaigsunan, no? So, karon inaot na akong natubag ang pangutana ni Brother Ronald, no? Nga sa 40,000 ka mga pundok, malibog yun ka o wala ka nagbasa sa Biblia, malibog yun ka. Kaya kaninindot ng puni, kaninindot ng puni. Tanan, muna ang gusto sa yawa, no? Nga malibog ka kung asa, no? Pero sa mga diamante, lubot radiatos baso, no? Kay the true diamonds, no? Gisagol niya sa lubot sa baso nga makuan ka, maglisod ka o identify o tinuod ba ni o dili, no? Muna ingon ang Ginoo nga dili tanan nga nagasulti Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa mga langit kung dili ang nagatuman sa akong kabubuton. Ang kabubuton sa Ginoo mao ang pagtuman sa iyang mga sugo,
mao na siya, no? Unsa may kabubuton ni Ginoong Hesus sa hardin sa Eden nga magtuman si Adan og si Eva nga ayaw mong kauna na. Pero ang yawa, ingon siya, nagsulti bang Ginoo sa inyo nga dili kaonon kay mamatay mo? So unsa ingon si yawa? Dili, dili ka mo mamatay. Muna karon napadayon ka na siya nga bakak na pagtulunan. Kay daghan ka na to, mutuo nga kung kita mamatay, dili kita patay, kundi nagsuroy-suroy ang atong espiritu, no? Nagsuroy-suroy, unya mubalik, no? Mao na siya gihapon ang gisulti sa yawa nga dili kamo mamatay, no? Kay naingon sila nga ang soul kuno dili magdai, no? Pero ang Biblia nagingon nga ang tao pag wala na ginanhawa, ang iyang lawas mubabilin dito sa yuta, unya ang iyang gininhawa hangin pabalik dito sa naghatag sa iya. Katong gininhawa, wala to ay kabuot, no? Hangin man to, no? Okay, so I hope nga na tubag na ko ang pangutana o kung kamo adunay mga questions, no? Clarifications, ihatag na po kay Pastor Ranil, no? Unya iya pong ihatag sa ako. So, salamat sa iyong pagpaminaw. Dinila takutob. God bless you. I hope nga nanapod mo'y paluap nga pangutana, no? Para matunaan na to. So, ay, bisa ni ini atong style kay dili man ta maka anha di ha. Gawas lang kung nanay ko signal na wana na diya face to face. So, manha mi. Pero karon mapo na yung sistema na to. So, nag-quadrapunta, nag-adjust rapunta sa atong sistema. Og salamat sa input paminaw. Og malipay yung bagong tuig kaninyo tanan. Happy New Year! So, I know nga nag-enjoy mo sa inyong celebration. Nakita na ko sa Facebook, no? Daghan kayo yun ang naghatag diya. Niya, kamutanan na piskan, no? Na wisikan mo sa mga panalangin sa mga maghihatagon ng mga tao. So, di halatahan tod. So, once again, salamat o mag-ampo ta alang sa pagtapos. Pinoo, salamat nga kami nakahuman sa among pagtuon karon. O hinaot mo ang tagino nga tagaan mo kami katinawan, tagaan mo kami o pagmamalandong og labaw sa tanan amo pag yung padaluma palaluman ang pagtuon sa imong pulong nga masabtan na mo ang mga kalibog. Salamat o Ginoo nga ni ako magigala nagapadala og pangutana aron o Ginoo amo matun-an unya ila pong ma-verify ang mga tubag sa Biblia kung kiniba nasubay o Ginoo. Salamat sa imong pulong na mo'y nagahatag ka na mo kahayag na ang tanan ng mga kalibog bahin sa espirituhan butang matinawan ng Ginoo. Kini among ginatugyan lawman.